Hi guys! Maadong adlaw tong tanan. Sukarong adlaw magbunot ko globi. Kay magsunod mi og kuan katong tilapia. Pretohon o na isa isinuban para way anghit. Grabe man tarong na sungdan. Kaita. Usara ka buklubi kay laing pagdaghanan gushhan ta. Usara ka buklubi nay. Mareng. Mareng. Usara ka buklubi. Malagi daghanan basipong gushhan ta. Pag-ilis na diret. Ha? Manto makata. Napahilot. Lunhat na lagi. Manjay! Napamaboy man eh! Yakin mo rin. Nangado na bago mong guwitin. Aray ko. Guys, tambagi og tabangi kami. Ug unsay tambag hubak. Maluoy mo sa ang ijaan. Kaslo naman in taon. Tining kumit. Kaslo na ni. Ngano magsigi man in taog hubak. Ang tining kumit ningan nga. Ang mamin ninja na ni wa nagubak. Og agahang ikatambag. Pakulingan nas piatas. Kilaturis. Galig bawa ag hubak. Nala ba din ang baso nga. Ayo pag mugtok, pakigminggol sa ilang pamilya kay parihara mong pamilya. Ano sa to? Marara mong pamilyado. Aw, nay anak. Nay ngana. Unay. Ano man? Parihara ko na sa mong pamilya po. Ano po ay, kanang apam. Nanguluan sa kap ibrehon. Ay, Okay. Puho, maluoy gino. ang sudan ni Arul, ready na. Wa oy. Tay daghang puso oh. Puting ikog sino kagara. Naman na pa ng kuwan. Nay doon sa tong panggana. Oh, nay, oh, nay. Ala ka. Ay, ito ba na? Nay doon sa tong panggana paliog nay. Wala mo tayo yung busongkit, wala nagkapajas, kurbo yun naman ta. Yung mga tanong. Kita bang bus bagjo? Baru. Na mas ubos pa na kung nagkapadas na ubos. Ang habog lagi Datos kang ibang day. Ayun. Wapo si kag sanilas te. Wala pasuwi nagkasal. Tanong mo dapat Lama kato jang pagkasali purami mangguro to nga agkang mimong gihagman nga pura man tug pangbuhi ko. Bitaw na no. Katubang sapatos nga pagkasali purami nga kang mimong gihagman. mauro na gibasot. Nama mong marigibaitan mas pula may alis ko. Mao gali enta atong katong kami mo nga nagipalitan nga mura man tug pang sakag buhi ko. Magipalitan naman. Hay maro kang tatay. Gida bitutos ka tipunan. Gila lagi. Kay gugban istir mo. Wala na mabalik. Anna. Kita ha Naman kita. di ay gyud. Dami ako nagipalit pud. Pagkasal mo? Wala. Ni Wow. abang kamimin. Ay awan Ano ay. kasi itong tatay Abang, mo? wala ko maka-apat ni abang sa kamimin. Aban kami ming 250 mo kurto. Ni abang lagi. Tipos na tiri sapatos ra. Ug pantalon mo. Agi mong kuante. Red carpet. Ni Aston ni tiri. Awali. Nay nay. Mari mo gilaban ng pantalon. Nay. Nay pinay dakong unod siguro nang kuanay. Karla nay. Wala ni bang undan ng kukuban. Dagko man lagi. Dagko lagi. Dagko ko pa lang. Nay umod may pa. Hop, utangan. Te, agi mo red carpet eh. Mama ko rin kape. Ha? Oh. Pilat si jang ina. Wa day naluoy mo sponsor diha. Ahman. Luoy day kitag sa katuig akaslon. Wa pa day red carpet. Sus, ginahan sa kanon yung panabang. Kurtaan pa ko. Sobra pa sa red carpet. Ngatos kang kuan. Nari ko an Bermuda. Ingatos kang kuan kasal ba kang kaysa ba ka to? Uy, ginukog atong abuhan. Yan siya naman itong abuhan. At mo lang bungong si Atomos Lourdes Travelers Inn.
At sa kawal dagat. Ha? Tiya. Munguha mo bat. Ipakilaw na tan. Bag ara palihog na be. Kailan batape? Ano ni? Ikaw na ano? Kudkurun daan. Samtang wa pa ko gikapoy. Ay, mangita ko pitsay kay lami jag na lami gali nag pitsay ja taong. Kuha po man na batangan. Inuban. Kapat rin dito kayo kapat dagsog na gusto mo sugba kayo sayangan. Anawan pati isuwa ng hapon. Ayan, sudan. Nang isda, sinabaw. Oh, nay. Tigumog sabaw kay sa lami ina. Tamis na sabaw. Sabi, kitsil. Karira baso. O kana, isa pa na. Niyam ka? Di. Winlon nay. Karira kumukudkud. Bisa bilinuan, bisa mo tilapia. Siya ni balik Ano ni. ni butang tilapia gansa. Ano na ba ng ilong? Ako lang tayo magkudkud. Ada. Gara-gara ka na yung balikawan. Agroy ko, ginoo. Ay! Pastillas! Okay, good time. Tiaw! Dakoy kuan. Sili. Yan na, dakoy kuan. Day kindi. Dadayo. Nami kindi ha. Kubasang gagmay. So, ani, kinang siling demonyo. Kuyog sili na, violet. Nga, pabayran pa ding amang, grabe jadi amang ka, negosyante. Kung pa may suka, iso nila. Violet sida og hilaw. Og hinog, puwa. Tarara. Day, dagkoy kindi day. Tili magud na tayta. Di, Tili magud na tayta. di lagi. Tili magud na tayta. Kindi ni. Mayos palis. Day. Mayos palis. Aray. Mana kukuang liksi guys, da nagmotor sino-sino na kaya nang ginluan. Waray baw mahuman na rirong Mayo puhon 3 years. Salamat ka Diyos nag-sponsor daan eh. Ginoo na din magbawa sa imong kamaado. 3 years pero hamimis pa. Pero na nagastos at gaban. Dari ko kay naikuang tatay. Radyo. Nabuhi ka ang kita na Malberi. Isa. Duha. Tulo.
Tubo guys. So, unsay tawag diri sa inyo guys, ang mga adani kay tubo. Way nanguha. Luoy lang sa tatay. Hinog na ra ba ni? Ano? Kaya nagbunga. Krasada. Kaya nagbunga. Gagmay laman. Burato family. Gunahon na po